Siya gay main entrance oh. Di man picture god, video man. Welcome to my vlog. Kam na may vlogger. Nindot kag intro. Tatakan niya. Nindot nga din lugar kay libre ang entrance. So mahal-mahal og exit. Pada bigabot bag 10,000. Hala, Christmas lagi diri ha. Daan palagi ko nani kagamay ra gid lagi. Daan palagi sige ikaw kon. Ning nagatubang kamera nimo. 9,999 roses. Nganong kuwang mo na? Gikuha na mo usa. Ha? Katawanan. Asa man wa malagi. Katawanan lagi kay ka. Daan palagi ko kanita 10,000 roses. Piki lagi ning rose. Oh, ani siya. Mo ni siya. Uy, kuntihan ka. Mo ni pinagasikat nga 10,000 roses diri sa Cebu, which is di magini siya rose tanawa. Sa maskam lang gud. Asar man tatong vlogger. Ito dami diri sir. Unsa man lugar diri sir? The most tiest place in the world. Magsugod na tag-ihap. Ay pwede ra man day magbisaya day. Puyag English. Floating? Oh, floating CR. Unsa naman ang floating CR? Wala na CR na lang. Nawang magalang. So kung ganun ka maging langoy ka dito pa dong. So kasagaran the way magbanding-banding na gyud ang mga ignorante. Daan. Daan palagi ko. Oh, tanaw. Wala po kaabot diri kabalo ko nani ra siya kagamay. Kini laging ilaron ta sa social media. Now you know. Nga ang ilahang roses diri kay mga paper roses ra god. Sama ra ka sa mga fake loves pa. Tinood din daghan kang roses. Tinood ang roses. Ang problema kay ang roses di tinood. Mga papel ra. 10,000 paper roses na siya dapat. Papel na siya no? Tila. Mura bitaw ka ng plastic. Ako wapo ka abot rin. Kabalo ko nga piki na. Ilhan kayo sa picture man god. Ako lang yung i-confirm nga piki. Alright, let's proceed to another location which is parang saan po rin lugar de sir.
Thank you.